So, manapod sa guys. Yes, nagdula mi og bowling. Pero look at that guys. Wrong attire. As in, kay nga no, ang amo magplano guys, mag-enjoy rami. And then, bisag kaisa lang ka game, ana, agoy guys, kay gipangganahan naman. So, nagpadayon mi og dula guys. As in, upat mi kabuok. Akong pag-umangkon sa pag-agawan, akong sister og si Cherbot. Kay daghan may mga gipang invite, dili man sila available kay working time man. Actually 4 PM mi adto sa bowling center. Then naka-start siguro may mga 4:30 na kay hulatan pa namo ang pin boy. Yeah, kay di man ni siya automatic guys nga pag mga tumba na tanan ang mga pins na machine nga mo gamit na wala ni sila diri guys, kinaraaning ila diri, as in walay high tech diri sa Butuan nga bowling center. So need og pin boy, actually pin boys na adi na. So naka-start yun may mga 4:30 kay mo may pag itawagan pa man ang mga pin boys. So mao na siya guys. O puli-puli rami upat. So naggamit pud mi ana og tally sheet. O mura pud kinuod, di ba? Tagalista didto si Cherbot og na akong pag-umangkon. O na si Cherbot na pud na. Siya na pud ang naka-assign nga modula. Oh, siya guys. Then, na po ang bola. Balik na po ang ball. 6 balls mi there guys. 2 balls in every game na mo. Oh, diba? Sa permero guys, di pa kayo ko ka-adjust. O adtog kilid o ang ilang ingon ana na ay ilaga sa kilid. Oh, na ilaga, nagkamang ang ilaga, charis. Akong sister. Akong sister guys. Siya. It's her turn. Oh, nag-ilaga, nagkamang na po ng ilaga, skilids kanal. Pero kadugaya naka-adjust na baya mi guys. Ang uban wala na videohan pero naay time nga matumbad jud namo tanan. Oh, na sister. Oh. Yes, ako mga nakatumba ko ka isa nga tanan niya. Nakatumba po kog 9 lang. Then nag-order pod mig food sa Food Panda, lisod pod. Magdula di ay mi nga walay kan-anay, napoy tubig. Sus, kaduha mi nag-order og tubig guys. Oh. Human kaon dula na pod. Actually, wala mo gihurot ang pagkaon kada human na mo dula sa among turn. So hungit na pod mi. Hungit. So una ang among tubig tigduha mi ka bottles guys. Tapos kini si Jerbot nag-order ni siya og stallion duha pod ka bottles. O diba? O basa na kay akong hair. O look at that. Next time nga mga nimi sa mag-bowling mi guys, mag-sports attire na jud. Kay murag nanis ni siya nga exercise guys. Kay grabe yung singot as in naligo jud kog singot guys as in. Over nga kasingot. Si Jerbot gani mura nagnaligo. Nga wala man gud mi. Ako bayab sa manlaag mi ni Jerbot magdala jud extra shirt niya. Wala po ng mga balls. Extra shirts niya. Magdala jud ko either 1 or 2. Karon guys, wala jud ko nagdala. Even towels. Wala. Basa na daw siya kaayo. Nakaligo na gid siya. Wala jud ko dala. Ang uban po dito guys, nag-billiard. So, kani siya, bowling center and billiardan. And, yes, napoy, pwede po mo mag-inom og beer, ng among mga food, hapit na nahurot. Yeah, saliman ka guys nga hapit na namo napuno ang tally sheets kana nga dula. Kay ang
kung mapuno na siya guys, 12 games. So, grabe na kabasa ni Cherbot Jude guys, as in, ako na po na, mas maayo palagi ginana guys, inana nga akong style, as in, kay makatumba pa ko, wan na, natumba na, ako ang natumba, dili ang mga pins, Cherbot na po, walang basa naging siya kaayo guys, as in, grabe na niya kabasa, nangulit lagi mi guys, basa pa na namang mga sinina, as in, diba? Ako na pod. Pero na mga videohan guys na mga natumba jud na ako, as in nakatumba kog na pulo, nakatumba kog 9, ang mga na videohan lang ani guys. Uban nga wala natumba, ang uban pod natumba. Yes, ana siya guys. Overall, sa first game, sa third game di ay ako ang champion. Yeah. Ako tong umangkon sa pag-agawan. Siya guys. Basa na jud kayo. So, mo na siya guys. Naka 12 games me. So, in-ani manggod ang patakaran ani diri guys. Ang pinboys or pinboy magbayad ni og 250. Isa na siya kadulaan. Dahol dulaan na siya. And then every game 30 pesos. So, muna siya guys. Ang akong tutunlan guys na unsa nadaot na. Excuse me. Yun. So, naka 12 games mean so 360 ang among gibayaran sa game. Tapos, among gibayad sa pinboys. Kaya duha man sila guys. 350. So, mga to 2 hours mi nagdula 350 na dahil nila. I don't know kung pila ang sa bowling center ana. Amo silang delivery og beer pod after the dula. Yes. Na siya guys. So, basa kay me as in sumura to. Bye-bye. Mama. Chuchu.